Mga tats, mauna ni Ron. Ba, tayo dunggo ani mga tats. Tagilid na po ito pamugasan ni karon. Na ini dunggo, di pa dyan atua. Tanawar ko na oh. Dili naman asuki mga tats. Kanang nanunggo dia. Pero okay lang na mga tats. Kay kampig po na ko ang naglibor ani. Muna dili ko magpadikit siya. Basin di ay. Galaway-laway pa oh. Gablo-blo pa god. Tats, galaway-laway pa. Pwede pa ibalik sa dagat. Mga 40 kilos mga tats. 40 kilos ang parcel. Oh, galaway-laway pa oh. Na. Lumos na. Araw nga pod. Ano na? Buka to beta siya ha. Ay, lumsilit. Jago bareng siya. Apa de isa? Abi man ako duha ra ni. Mao lagi ng matas basta dili ato ang dunggo. Wa ta kabalo. Tulo mo din ikabuk di pagkasortiha pa dani panagatan. Oh, insured na pamugas ng matas. Kani kapat matas dili nilang ko bali pinadala ni, pinadala. So si sa kabangka tulo lang. Oh. Pila libur kada isa ni 30 no? Sa gatos 400 kada isa. Wala na. Sa gatos sa deron? So libur ani mata sa gatos kada isa. Gikan lang pagsakwat so 400 ang libur ani. Oh. Ana lang swerte ani basta daghang isda. Isa, duha. Kato may pinakagwapa gid oh. Ako magud mga tats wala ko nagapasan ana o galokdo kay dili ko kadawog ana. Mao nang wala ko kabalo kung pila ang libur ana kay sa pino ko na assign. Darang nagpasan. Hapit malumos. Bali ila tong suki mga tats pero kaubang gyud po mi sa trabaho dire. Wala lang ko mosakwat kay di mo kadawog ato. Di man to kaya. So sila ang nadungguan kami nga. Tagilid atong pamugas ani mga tats. Oh. Katong upat ka bariles tag 100 ang libur ato. So may income to siya og 400. Iyar tong income. Darang libur mo tatso. Naupaw nagsinig hinakot og barilis. Pero wala pa ito nga sa oras, naka 400 na siya. O ingana ang pangwarta diri. O say naa o say wala. Imagine mo na wala pa ito nga sa oras, 400 na yung income, tag 100 ang isa ato. Nya mo lang to. Kay mangita pa kog pamugas ani. Thanks.